Sa atong unang pagbasa, pahinumdom ni San Pablo nga mas importante ang Espiritu Santo kaysa atong lawas. Mas importante ang gitudlo o ang gibuhat sa Espiritu Santo kaysa gitudlo o sa gibuhat sa atong lawas. Ingay mong tupad, inahan may importante nimo ang Espiritu o ang lawas. Kay ang mga magtotoo sa dihang nituo sila sa Ginoo, pinaagi sa pagsangyaw nila sa Pablo. Bisan gani ang mga apostoles sa dihang nituo sila pinaagi sa pagpulong ni Kristo, mikunsad kanila ang Espiritu Santo. Nakasulti sila dahil laking tinulungan, nakabuhat sila mga milagro, giayo nila ang mga masakiton, napapahawak nila ang mga yawa, kiningtan ng dili ni mabuhat sa lawas. Pero tungod sa ilang kamalaka, sa ilang lawas, matod pang San Pablo, nag-anam sila kawagtang sa ilang focus, nagsige na silang dipinsa sa ilang lawas, gasigi na silang panindot sa ilang lawas, gasigi na tagbaw sa ilang lawas. Nasango ba? Matod pang San Pablo, nagsugod mo pagka magtotoo, pinaagi sa Espiritu, niya mo ending mo ngalis lawas. Niya sa may naas lawas na atong gamit ang balaod din is kalibutan, ang mga standard sa kalibutan. Sama ng ngayon ang kalibutan, pati kang naong basta dili kuluran imong buhok. Pati kang naong basta katag kang kilay. Pati kang naong basta itom ka o brown ka. Kanang yung puti mo na inindot ka naong. Alapot ka kung bugo ka. Kanang yung bright. Luoy kay ka kung wak kay kwarta. Kanang yung dato ka. Mga ni mga balakaw mo sa kalimutan doon. Alapot ka kung putot ka. Nindot kinantaas o kahit mga mahay dayo ng mga sila na kahit standard karoon na murad mo ang mahay na sila na haitan. Ang standard sa kalibutan man doon, dili maka-anticipate sa umaabot. Ang makita ragyon sa kalibutan, kana ragyong immediate nga result. Maura na, nanglitan, ingon ka, mag-exercise ka, mo dako imong lawas, himsog imong lawas, mga immediate result. Pero dili na ka-anticipate kung ma-impyerno ba ka, makakita ba kag-away, kaya sige na kagpanaway sa batig lawas, sige na kagkasina sa batig lawas, o sa kanindot sa lawas niya, ikaw batig lawas, mga inana. Niya magtigom na kag kwarta, daghan kayong kwarta imong tigomon para mas munindot pag yun imong lawas, munindot imong gipuyan, munindot imong gisakyan. Immediate na result ni mo ka, lipay kayo kay sa una, ang among balay, sus, agas na yung atok, pagtipubriya karon, kaluwis Ginoo, mansyon na. Salamat Ginoo, pero wala ka kaibaw sa imo anang pag sige higugma ng klasiha sa kunuhay katumanan sa imong pangandoy. Nahimo kang daw, nahimo kang isipan, nahimo kang masukanon. Di ba? Hilingay mong tupad na dili ka masukanon, di ka dali masuko. Siya. Kasagaran na mga nindot og balay, nindot og sakyanan, dali kay na sila masuko. Kasagaran na ng mga busluton og balay, niya way klarong higdaanan, taas kay na sila pasensya.
Sagara nga na sige pakolor sa buhok, sige pamintal ang now, mga masinamon, kaya na sila. Dali kaya na sila ma-insecure kung naimurag mas nindot nilang buhok, nindot nilang now. Pero kanang huwag yung magpakolor sa buhok, huwag pamintal sa now, kuso kaya na mo appreciate sa iyang isigkatahan. Mudahin kayo na siya. Pero kanang huwag, luos na nagpanahon. Umayangay. Napunan pag niya, ako yun. Ako yun. Oo na. Pero di sa noon tanan, no? Pero na, kasagaran. Mao na, ingon si Kristo, diri sa atong Ebanghelyo, pangayo mo ngadto sa amahan. Ayaw kauaw pagpangayo sa amahan. Nya gihimuan ganin nya example kadtong mangayo nga higala nya natog ng iyang higala nya wa man siya mauwaw sige pangayo mihatag tong higala nga mibalibad na unta matud pa niya ni Kristo tungod na kay wa ka mauwaw pag sige pangayo manaingon na siya pangayo kamo o kamo hatagan pagtuktok kamo o kamo ablihan pangita kamo o kamo makakaplan kini dili ni pagtudlo nato na magsiging pangayo sama ni ato dinhi adinhi na maglinya yun ato na lang schedulean mubayulit pagin sa schedule ang pasabot ani parabol ni Kristo pangayo ngadto sa amahan nga sa mga itong pangayoon sa amahan ngadto pa ni Kristo diri ihatag dayon niya nimo ang Espiritu Santo. Kaya nga naman, naaman sa Espiritu Santo ang tanan nga maayo nga atong gikinahanglan. Ang Espiritu Santo mao maghatag nato sa tanan nga maayo. Sa usab pagi, iya tang tudluan kay advocate man siya, teacher man siya, inspirer man siya, tudluan niya unsay buhaton nato aron makabot nato ang maayo natong mga gikinahanglan. Iya sa warningan, iya sa panlungon kung ang atong mga pangandoy makadamot na sa atong umaabot. Kaya ang nagbubag karon, naminaw pa na sila sa Espiritu Santo, doon kayo na silang iwarningan, tingali sa Espiritu Santo, ay mo pagsiging himo ang mga missile, mga rockets nga mga makamatay, mga bomba nga nuclear, kay mo abot yung panahon na ganahan na kay mong magsigig pabuto ana. Tanawa karon, di ba na social media, tag 100 missiles, tag 180, tag 200 missiles, maglupad na kantos laing nasod, nanto padung sa Israel, kadtong among gisuroy-suroyan sa una nga sa to, Ulilan, Jerusalem, pero inahuli yun, inaganay ng mga tao dito. Tungod anang mukalit lang palupad. Dili pa na mga sundao ha, niya to, mga rockets pa lang, gikan dito sa laing nasod, padungan to sa Israel, bawo sa Israel, mga rockets, mga missiles, daghang mga bungkag, mga buildings, sigig construct ng building, bungkag lang. Kita din yun, pag kita ka magbayad sa itong building, sinay mo lupad na. Ngayon itong Israel, kaya naman sila pag-counter para dili mo tumpas yuta, gamay rin itumpas yuta kuno. Kita, sa mga ito ikontra, ang dahos duli. Masaga na itong dahos saging, di ba dahil? Bungkag ta. Pero warning ng Espiritu Santo ay pagsigigtigo man ng armas igugubat, kay ganahan dyan kay kagubat. Magluklok ka ni kag pusil diri sa imong hawak, ganahan dyan kay kang mamusil. Muna mo pasingit dahil ka, sige, saan? Sabay gusto nimo. Kaya ang imo, magamit ko niya akong pusil. Ayaw pagtakin-takin na ng sundang, kay manigbas yung ka. Di ba? Ayaw pagsiging practice og sukmag ng pansimbag, kay manukmag yung ka. Ano naman. Pero butang niya ang imong kasing-kasing o gugma,
Di ba magsigi jud kang higugma. Butangi ang imong kasing-kasing sa pagkamaluluyon, magsigi jud kang kaluoy. Butangi ang imong kasing-kasing og espiritu sa pagpasaylo, magsigi jud kang pasaylo. Nya kini mga butanga gikinahanglan kay ni nato. Pagka mapasayloon, pagka mahigugmaon, pagka manuluyon, nanga-stress na ta tungod aning atong away, kining binungulay, kaning pagsigig dinautay, daghan na ganing nga naghikog ana. Bisan kani karon nanimba dinhi na may mga bugat ug dughan ani karon kay wa ka pasaylo, gasigi pag dinautay, no? Milingay imong tupad, ina gaan ra gyud imong dughan. Nagaan ra imong dughan karon. Oh, ana. O wa gani, bugat gani, bisan pagpila ka mo kwarta imong ibutang diha, pila ka bilyon na kwarta, dili na makapagaan sa imong dughan. Tungod kay nag-away na mo sa imong igsuon, nag-away na mo sa imong silingan, sa imong office mate, sa imong anak, imong igsuon. Bisan pa kung sa kadako sa imong balay o kanindot sa imong higdaanan, maglisod na nagkatog, kay dahil daghang naghasol sa imong unahuna, ang imong kalabot, ang imong kasina, ang imong kabalaka, ang imong mga utang, awa ni mo mabayad, o kana pa kang mga utang, nga nimo, awa pa ni mo mapaningil, nagsige nagbalikas nila, mga way batasan, mga bagagnaw, mga mapahimuslano, ana. Unsa may pangayon tos Ginoo, lamdagi ko Ginoo aron mawagtang ning akong kabugat sa akong unahuna. Muna ingon San Pablo, diha mo focus sa Espiritu Santo. Sa atong tubag sa Salmo nag-ingon ta, dayga ang Ginoo Dios ni Israel kay iyang giduaw ang iyang lungsod. Unsa may gidas Ginoo sa pagduaw niya dinhi sa iyang lungsod nga mao ang kalibutan, gisimboluhan sa Jerusalem, sa nasod sa Israel, ang piniling katawhan sa Dios. Unsa may gidaan niya? Unsay gidas Ginoo? Kaluwasan, salvation. Unsa man ang salvation? Whole package na, lawas og kalag. Lisod kayo kung magsigir tagluwas og lawas niya patay ang kalag. Lisod sa kay magsigir tagluwas og kalag, patay ang lawas. Muna kining Panginoong Kristo, pangita kamo, pagtuktok kamo, pangayo kamo, pasabot, magkugi ta. Kugig ampo, kugig og trabaho. Kanang Panginoong Kristo, bulahan kamo mga kabos. Tungod kay ang mga kabos, tugihan ang trabaho. Dali ng sugoon. Makaluwas kita sila. Mainyo ang gingharian sa langit, sa tupanaan ninyo ang kaluwasan, basta nahigugma kas kakabos. Pero nahigugma kas pagpadato, kasagaran ang mga dato, dili na masugo. No? Okay. Masugo mo sa inyong employer na ipaalsa inyong lamisa kay pabalhin inyong butang. Nung na'y mamatay ng ilaga diya sa iyong opisina, kisa may inyong tawgon, ang janitor o ang imong manager. Ang mag-igno ni mo imong manager, sir, ikamang na ko diya. Sir, muna mag-naad yung patay ng ilaga. Ang imong pakamangon dito, ang janitor, niya pa der, o kita na lang sa tanan, mahimong kabos, kinsa naman lang sa imang warta. Hindi na yung isyo. Kinsa naman lang imang warta. Nagakinhanglan ng tagkwarta aron ipalit og pagkaon. Wa man sa tingon ang Ginoo pag tinakulan. Ang ingos Ginoo higugma lang ang kakabos. Pero matud pang San Pablo, kanang tapulan ay sa nagpakana. Pagkugi kaya ang Ginoo wa magtudlo nato sa pagtinakulan. Gani usa sa 7 capital sins ang sloth kanang katapulan. Capital sin na siya, pagpugi, apan ang imong kapugi, dili para sa imong kaugalingon aron ka madato, kundi nikugi ka para sa katilimban. Aron ang tanan, mabulahan, dili lang ikaw. Nganong naamaroy, billions of people
nga naa sa state sa poverty. Labi na din sa atong nasod. Matod pa nila, mga 80% naa sa state of poverty. 20% naa sa nang gitawag na to above average. Nga naman na tungod kay daghan ang nangandoy nga magdato, wa maghuna-huna sa iyang tibuok kauban nga Pilipinos. Kani karong ato mga politicians nga nanagan, tanawa diha kinsay nahigugma sa kabos, mao'y butari. Mga arang-arang mga nila pagkabutang, pero kinsa Manila ang nahigugma sa mga kabos. Kanabang doon na track record ng kamaong utabang sa panginhanglan sa mga kabos. Mao na'y butara na to. Nga unsaon man pagtabang ang mga kabos, kanang na ang mga gitawag na to sustainable nga mga sistema sa pagtabang, sama ng pagpanguma, agriculture, kadala mga farm to markets roads, ang nanaghimo ana, naghunahuna yun nga magamit ni. Diba? Dili kay musaka ka dito, magdakag helicopter niya, imo silang tagaan o usa ka sakong bugas. Ikahurot sa usa ka sakong bugas, wa na sa bugas. Pero imo nang himo ag farm to market road, niya tagaan nimo sila og nindot nga education about agriculture niya suportahan, tibuok nilang kinabuhi, ilan na ng praktison, bisag mamatay pa ka, ilan na ginang praktison, mauna gitawag og sustainable. Mga fisherman, atuon nimo, tagaan nimo tag 5 kilo rice para sa atong gibuhat. Kuha mo na, banid naman na siya, ngadto sa samad na dako kayo ang poverty. Tudloi sila, suportahi sila. Naana sa atong gobyerno, minus lang ang pag-implementar. Kaya matod pas mga reports, nato sa mabasa, nagsige sila glalis diha, porting daghanang nangawagta nga kwarta na hantod karon dili pa makitaan sa atong mga ahensya nga nagsigig pangita ng kwarta. Mga walas hangin ang dagko kay mga billions of pesos nga intended for noble projects. Ato na ning hunongon, mangita na tag mga tao nga atong butaran kadtong nahigugma sa pagtabang sa katilingban, dili tong nahigugma sa ilang kaugalingon. Kanabang kamaong manghatag, ang kabos ra gyud nga kasing-kasing mo'y kamaong manghatag, kay kanang mga dato o kasing-kasing tigong ginahila. Na may taong naghagkwarta pero kusog kay manghatag, kabos nagkasing-kasing. Nasa tao nga way kwarta pero di gyud manghatag, dato nagkasing-kasing. Mao nay gipasabot ni Kristo nga bulahan kamong mga kabos kay inyo ang gingharian sa langit. Ang gingharian sa langit mao ang panaghiusa, pagtinabangay, paghigugmaay, mabuhat ra gina sa mga manggihatagon. Muna kining atong pag-ampo sa Santos nga Rosario, nangandoy tagmuliwat sa atong mahal nga inahan, pagka manggihatagon. Pobre si Maria, pero manggihatagon kayo. Hasta ang iyang bugtong anak, iyang gihatag para sa atong kaluwasan. Hasta ang iyang lawas, iyang gihatag ngadto sa Ginoo aron gamiton nga agianan sa manluluwas. Kay kabos man siya, dili lang sa iyang kahimtang, kung dili ang iyang yung kasing-kasing kabos, pero dato kay si Maria tungod kay napuno siya sa grasya sa Espiritu Santo. Munang nahimo siya bulahan kay puno man sa grasya. Tungod kay wa siya magdato sa bahandi ng kalibutan. Inabot ang matakdan sa mahal na Birhen. Manindong